Mayong buntag Sugbo and the rest of Central Visayas, kininausab si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency Region 7. Og welcome again sa atong weekly face-to-face kapihan sa PIA. Diri gihapon nanukad sa atong buhatan sa PIA Region 7. Og mayong buntag pod sa atong mga followers and viewers nga kanunay gasunod ning atong programa ug sa atong mga media partners nga nananaw karon online og niuban nato karon sa atong buhatan diri sa PIA 7. Ato lang ipaibaw nga kini atong programa karon makita live sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. Og karong adlaw aduna na pud tay lain nga makauban nga gikan sa lain na sang ahensya sa gobyerno aron na pud tukion ang ilang mga gipangtanyag nga mga programa ug serbisyo dito sa publiko. Og for this episode sa atong kapihan sa PIA, aduna kitay guest gikan sa Department of Agriculture Region 7 aron hisgutan kini ilahang programa nga Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program o F2C2. So, walay pagdugay-dugay, ato nang i-introduce ang atong guest karong adlaw, ang ilang livestock focal person sa Department of Agriculture Region 7, si Dr. Zim Voltaire Amper. Dr. Zim, mayong buntag, Doc, o welcome sa atong program Kapihan sa PIA, Doc. Okay, so mayong buntag and thank you sa pag-invite namo sa Department of Agriculture. So may buntag po sa atong mga avid viewers, ang atong mga fans for the PIA and labi na sa katong among mga clientels nga mga maguma o mga mangingisda sa Region 7. Daghang salamat po Doc sa inyo sa DE Doc for granting us this kaning guesting sa atohang episode karon no. And finally matukik na nato karon kay for the previous kapihan namo nag-guest po namo ang DA but kani lahi pud ni siya nga topic po, which is I think very important nga sa inyo nga programa nga importante po mahibawan especially sa kaning mga beneficiaries or target ani nga program kaning mga atong mga fisher folks and farmers. So sa atong mga viewers diha diha lang mo uban ni kami sa among programa karong adlaw kauban si Doc Zim. So Doc, first of all Doc, since kaning nga program ninyo Doc, I think it's bago lang or dili lang ni siya dugay Doc. So ang akong paunang pangutana nimo Doc is pwede ba nimo ma-share Doc giunsa ni pagkamugna ni nga program and when ni siya nag-start og implement sa DA Doc? So ang F2C2 or Farm and Fisheries Clustering and Consultation Program started atong year 2020. So na ay Administrative Order number 27 signed by Secretary William Darpato, Secretary sa ahensya. Ang main purpose nito niya is to level up ang mga small individual or small scale ng mga farmers and fisher folk to a kanang business enterprise with ilang production, processing, and even marketing. So with that, ang F2C2 program gimug na para maka-upscale yun ang atong mga farmers and fisher folks and dili na ma-improve yun ang ilang livelihood and even sa ilang mga production nga aspect. Unsa ang mga specific na mga projects nga panghimuon under this program? Unsay mga specific nga gipanghimo sa DE, of course for say mo gi-share nga ang main purpose or goal ani is to kaning upgrade sa ato ang mga fisher folks and farmers. Unsay pwede ba nato ma-share sa ato mga viewers unsa mga klase-klase nga mga kalihukan or specific nga proyekto nga gipangtanyag sa ato mga beneficiaryo nito? So ang F2C2, unlike magud sa uban nato nga mga existing banner programs nga focus sa sa humay, mais, livestock. But the F2C2 na siya mga support from pre-production that includes capability building, management training, mga anak. At the production po nga support na ay budget or na ay mga programs, activities nato nga gahatag yun mga input supplies if ang cluster nga itong itawag is into crops or even machineries para ma-modernize ang ilang production. At napunta mga gitawag nga post-production support nga even sa processing, logistics, and pag-link into the market, part niya po na siya sa, or cover siya sa F2C2 program. So, it's a holistic, it's a whole value chain yun nga interventions for our clusters. So, it's a entire process yun of intervention nga ihatag ang DE dira. So, from the start, pre-production, hantod sa kanang pagbaligya na sa ilang mga produkto. Yes. Dok, ang kanidok, napatay di target nga mga number of beneficiaries ani? Dapat. Sa dili lang sa Region 7? Yes. So, as
pag-start with dapat 2020, we have now already 50 clusters throughout the whole Region 7. And among of that 50, majority of these clusters naa siya sa Bohol and Negros Oriental, considering ang atong crops gyud nga production is 22. For the livestock itself, napatay duha ka gina-develop as to be considered also as a cluster. So total is 50 ato ka clusters. Ang kani nga usa ka cluster unsay pasabot ni Doc, like one cluster na limit when it comes to the number of fisher folks or farmers, or unsa ni sila, mga associations ba ni sila? So for us to consider nga isa siya ka cluster, so dapat ang association or group of associations na anay gina-produce. So for example, mag-focus sila into a rice commodity, na po tayo ginatawag ang criteria for them to be considered as cluster. Number one, dapat registered sila legally. So can either be sa SEC, DOLE, or sa CDA, or even kung gagmay pa yun sila startup at kung ginatawag pang mga associations, pwede sila katong sa mga LGU nga barangay micro business entity. Apart from that, dapat po ang members sa mga clusters should be already an RSBSA. 75% of the members are RSBSA registered. So muna siya ang atong registry sa farmers. Kung sa fisher folks na po, fisher folk registry through BIFAR. And then, napagyud tayo requirement pagyud labi na sa ilang production. So for example, kung ang isa ka cluster focus sa rice or sa humay na production, they should have at least the whole cluster, kung mga group, mga gagmay itong association, muabot ang ilang production area 100 hectares. For corn, dapat at 75 hectares. For high value crops, mga utanon, 25 hectares. For fruit trees, 100 hectares. For the livestock, kakaiba siya, kaya man siya makuha na sa hectare no, by land area. So dapat, kung ang atong cluster is magbabuhi o mga baboy, broiler, or manok layer, dapat within the cluster, within the area, na ay feed mill or source ng mga kwaslaw feeds. For cluster food nga magbuhi o baka or kanding, dapat na gitawagan mo nga agro-pasture sources sa sagbot para gapon silang feeds. And kung free-range chicken, which is more emerging yung production, ang needed po nila sa cluster na ma-provide or mapakita o during validation is na sila katong communal nga production po nga area. So mo na yung mga basis na to for them to be considered as a cluster. Dok, na-mention naman ganina, Dok, ang like, mahog na to nga kaning unsay buhaton or qualifications para mahimong eligible nga pwede mahog nga maka-avail ani nga F2CP itong mga cluster. Dok, unsay like unsa ang kaning kuan, Dok? Giunsa man ni kung ma-assess nila or kamo ang DA mismo ang mo-assess, or like kung para nila nga eligible na sila mismo ang unsay pamaagi ani like sa pag-determine or sakto ba daw pag-accredit or like inana pag-determine nga kaning cluster okay na ni siya. So ang atong basis ana gyud para ma-determine sila gyud nga as a cluster. So natay ginatawag nga mga documentary requirements, and ang isa gyud ana is ang cluster development plan or CDP ang gitawag. So if ang kanang cluster mo ato sa office willing to apply, i-consider sa F2C2, so ang among requirement is katong gitawag ng mga CDP. Ang CDP is a master plan, a multi-year master plan na dapat gikan gyud sa ila. Mo assist lang si DA and other mga office under ni DA for them to craft. Kaya medyo pag siya business plan, yan ang bitawag nga 5-year nga business plan or development plan. So kung nanataan na, mo na itong basis para maka-funding ta sa kung sila mga priority projects para ma-upgrade, ang ilang mga productions. So usa ka mura kaning important nga i-take note ani sa kanang ganahan nga mo avail ani, Dok, is kinahanglan gyud nga na sila i-set up nga kaning mga projects or programs. So in the absence ato, Dok, so ang pasabot ana kung wala pa gyud sila ato, don't worry po, kay the DA, the office or the agency is really willing you to assist them para gyud makahimo sila na kay in the end it's the determination magyapon good sa cluster to if they want nga ma-upgrade ang ilang mga projects or activities. ako na pag-insert o question, Dok, like
mahog man ni sa pisa kong pag-observe is usa ni sa mga labing murag flagship or dako nga like importante po nga program ba nga i-offer sa Department of Agriculture. Nabatay ang when it comes to funding dok nga gialat ninyo or like ang budgetary ani nga program or ang inyong budget inyo pang ay of course i-depende man din ninyo sa kaniyang cluster kay magbase man mo sa kanang ilahang mga priority programs but naabo may gi-allocate nga specific nga budget ani or wala. As pag-start yun sa F2C2 program atong 2020, ang atong budget is more on capacity pa building nila. But sa nag-agi ng mga years, up to this year, we are already preparing a budget actually for proposal, no? Para nagyod intended sa katunang kung sa ilang target na ma-implement. So for example, natay cluster area nga, kung ano sa capacity building, ang ilang pong request is seeds, fertilizers, or even katong mga machineries. So ato na anam na o propose para nanaslay funding kung mahatag tong ilang ipag-prioritize. So, ang kaning mga capacity buildings na which is mao ang mahog nga sinugdanan, diha ang base gyud sa kaning F2C2. Asa ni siya ipahigayon dok like kung kato ang naay mga of course i-mention man mo ganiha nga para ma-consider as a cluster nga mao to ang mga kinahanglan katong ilahang hectares sa ilang land, mao ni mga crops nila and livestock ko. But naabsat tayo mga kaigsunan ng mga fisher folks and farmers diri nga like correct me if I'm wrong dok na wala gani sila wala pa na belong sa association like sa ilaha pa like what if kung ganahan ko sila interesado ba like, of course ang inyong buhaton is capacity buildings pwede ba sila maka-attend pa daan ana? Yes, so natin mga orientation nga ginahimo no o kay di man pud ingon nga tanan yun mo qualify for the cluster. So ang atong ginabuhat atong orient ang katong mga gagmay pag yun nga ginahimo po nga ma-encourage yun sila to adapt the strategy mga itong gitawag ng clustering and consolidation. With the help of our naman tayo gitawag ng marketing division, napod tayo IDS within our office, and of course ang ATI, kita na tinabangay ana para yun ma-organize naslay proper yun nga management training ang isa ka cluster. So mao to ang mahog na for nabatay mga viewers diha nga like kanang mga gagmay pa lang gali nagsugod pa dok na naibaw ka na dunggan nila nga programa sa DA niya interesado gani sila so at least karon makahibalo na sila unsay mga pamaagi gani nga kinahanglan nilang agian or kinahanglan nilang kaning buhaton. Dok, if naamoy data dok mga tanan lang pud ko pilay ang ato ang number of fisher folks and farmers diri sa Region 7 I'm sure, nakataghan ba dok? Or when it comes to numbers na to, pilay ato ang sa pagkakaroon dok, na ba may data lang sa ato mga fisher folks and farmers din sa region? Yes. For the farmers, na atong gitawag nga RSPSA. So it's a registry, a data system yun. I-enroll na to dito mga farmers and then, but dili pa yung tanan naka-enroll. So as per katong mga meetings, napata sa 400 plus gyud ka 400 plus thousands nga farmers ang na-enroll throughout the region. For the fisher folks, unfortunately, wa ko'y data, but it's on BIFAR. Napuna sila yung registration. So, ginahangyo yun na mo no, through our partners sa local government units nga to encourage yun ang mga farmers na to nga wala pa na-enroll. Ang advantage mang good kung ma-enroll sa kaning RSPSA po na to, easy access yun to avail sa tanang program sa Department of Agriculture, ma-financial input, kung sa padyak yun nga mga programs. So, mo ni isa sa atong pinaka-basis yun sa ka-requirement para maka-access sila sa atong mga proyekto. So, nakashare naman kaning information about the program. Then, ako lang i-connect dok kay ang usa sa mga main issue na karon kini presyo gani sa mga agricultural products na to karon. And then since sa kaning program do nakahisgot man ka nga tabang gyud for the fisher folks and the farmers from the start pre-production and then after to post-production and then marketing. How does it ang impact ani dok sa aning program kung ang mga beneficiary ani naban siya dakong impact when it comes sa kaning prices sa ilang production, sa ilang crops, may na dok? Yes, dako yun siya tabang, dako siya o maka-solve sa atong mga crisis in terms of supplies. Number one, the reason, one of the reasons,
moingon nga kuha ang atong production, it's because walay market matching, maglisod pa og asa i-market ang mga produce kay our farmers. But with the F2C2, ginalink yun nato sila sa ilang possible na market. At na part sa F2C2 is na isa niya ka strategy gitawag na itong big brother, small brother. So, kung kinsa itong ready na nga cluster, ato silang joint venture with corporate nga mga enterprise na yung mga market or i-considered na to as mga institutional buyers. So for example lang the Jollibee. So ang katong cluster nga ready na sila market, for example of onion, then ato na ilang ibaligya sa requirements sa Jollibee. So makatabang yun. Apart from linking to the market, napagay katong atong na-mention earlier nga naay budget intended for their input supplies, machineries kung needed yun nila, and even logistics, di ba mo po isa ka reason kay why storage and access, yes. So pwede na siya i-shoulder po under the F2C po nga program. So, based pala sa mong ipang share, Doc, murag whole package, maingon nga whole package, gano'n siyang F2C2 kay dili lang like ang sa production nila, mahog nga apil po mahog ito nga agribusiness, inana ganit, agriculture, production, hasta po ang pagbaligya nila. So, namugna man gud nga program kay if based sa itong mga research ng mga observations, our neighboring countries, mao nang successful sa agriculture. It's because they are into a clustering. They don't sell their produce kay individually. Nagit sila yung bargaining, marketing power because they serve as a one-man nga cluster. Ako lang po, mga tanong po ko, ako insert to kay, before usap po ni sa mga issue, sa katong sa crisis na to, since nakahisgot man tapos kaning for farmers and fisheries na inyong nga program. Usa sa kabalong tadok nga ang country is mahog nga considered agricultural and of course fishery nato, and then kaning ato ang mga ginikanan nga diha na gid mao na ilang panginabuhi nga mga fishery sa pangisda o sa pag-uma, and then ang for the recent years ang nahita po like ang ilang mga anak, like supposedly nga mo ilis kanila nga ilang kang i-encourage, entice nga mo take o like unik-eskwela ng mga agricultural related courses. But ang nahitabo, ang mga bata, ilang mga anak kay ang di pang kuha yung mga kanigining courses related nga pang industry related nga which is ang mong tanadodok is like para na gani upuli to sa para mapadayon nagyan po ng industry sa additional manpower for agriculture. Additional manpower for agriculture, but sa pagkaroon, mag-ask lang mi sa current situation na to, and then of course, naamon po yung mga scholarships nga gipang offer ang Department of Agriculture nga ang kaning mga anak sa itong mga farmers and fisher folks nga mo take ani para of course katulagi na matabangan po sila na mga different assistance po. Pwede mo mga tanong po sa status na to sa DA. Yes, so ang challenge sa katulad nakita nga mga nagkatigulang na gyud ang atong mga farmers. So ang mga strategies pag himo sa atong department is yes, as you have mentioned, kanang mga scholarship through ISEF, is 100% gyud nga scholarship walay bayaran once mo take ka og kanang mga agriculture and agricultural related courses. So hoping with that daghay ma-encourage. Moreover, naputay gitawag nga mga programs such as Young Farmers, it's under the AMAD. Kana po gahatag ta gina-assess nato ang mga young farmers nga into production, and then gihatagan po nato sila og mga capital seed capital in finance. Actually motoy na uban tag 200,000 250,000 para gyud maka-boost up sila ng production. And then apart from that, naapod tay mga other programs sa ATI katong ginapatrain yun abroad ang atong mga interested nga young farmers para gyud mas ma-encourage pa sila kay diba sometimes one of the reason nga di sila kayo ma-appreciate ang agriculture, it's because nakita nila kung unsa ang challenges, but kung makita mo nila kung unsa ka advance, unsa ka ang potential sa agriculture kay like mapo-practices sa gawas. So mo nga natay mga trainings, free na gyud pod nga ginahatag sa DA through ATI nato nga attached agents. And I think that's good to hear, Doc, nga nakita na to nga Department of Agriculture bisan pa man sa mga challenges ganito Doc nang inam gyud ay mga challenges bisag asa nga aspeto, but of course
inyong mga assistants nagpadayon gyud wala ni honong. So despite atong usa nga concern nato nga katulaging like ang appreciation sa kaning industry kani kay like ay nang pananaw mura gani ma-discourage na sila to kay tungod sa kaning mga challenges sa mga kalisod nga giagian sa atong mga farmers at fisher folks wala na nila na appreciate, which is ang kaning nga mga kurso do is nindot po di ay like kung pa kung i-compare nimo murag ang pananaw do nga imo siya i-compare sa kaning mga industry related nga courses nga nganong daw sa may reason sa purpose or essence nganong mo take pa sila na. But in reality, dako gid siyang tabang. Of course, atong ekonomiya, inana daw considering nga ato resources, katulagi ma-consider ta as agricultural nga country. Yes. And then apart from that, siguro with our mga existing programs, dili niya itong kinaraan yun nga, kamuton ang pag-dig sa soil. We have this mechanization. So, na-upgrade na yun na ito. We have applied technologies yun nga mas kanang gi-optimize bitaw ang pag-till sa land para mas productive pag yun, pa-double ang production in comparison sa mga traditional nga pagkuhan, pamuhi ang baboy or patubog mga tanong. Sakto gyud nga imo nga na-raise nimo dok kay kasagaran ang pananaw sa uban kay katubag kaning traditional nga sa una nga pamaagi. But of course karon kuno ba ta sa kaning modern world naman ta ang innovation, ang technology dako gyud tabang murag ang technology gyud ang innovation mao gyud nakapa-transform sa agriculture industry nga lahi na gyud ang world karon sa agriculture, which is hopefully sa atong natay mga kuandiha mga estudyante nga ma-appreciate kanila to take on agri courses nga makatapang sa ilahang kinabuhi pagpalambo sila kuno of course sa ato pong nasod pod. So balik ko kadiyot sa kaning sa program based lang sa inyong implementation inana sa inyong pagpatuman na po may mga na-encounter nga mga kaning mga inagmay nga mga challenges dok nga karon nga inyong padayon nga gina-address. Of course sa matag programa na gyud tay ma-encounter but the agency mo man inyong mandate, but despite of the problems I'm sure wala gid mo ni honong ana unsay pwede ba nato mapaambit kung sa nga mga challenges. So siguro ang pinaka common nga challenge nga naka-encounter na mo in the implementation of F2C2 is most of our associations are still in a startup ang gitawag. Startup pag yun nga level. Mapapagsugod yun bitaw as to their production. So they requires a lot pag yun need of support for them to boost their production. We only have a few pang mga associations na pwede maka-stand alone na yun. Ang support lang sa agriculture is to dito na sa processing part of the value chain baging anda. And isa pa po, we have a limited number po of associations nga kanang i-consider nato as CSO accredited. Ang kanang CSO accredited nga mga group or cooperatives natas dinindot nga financial track record. So even mga fund transfer nga project katong para sila mo manage silang financing gamay pa kung wako na sa UP, still have only around 42 raka o farmer cooperatives and associations that are CSO accredited. We have a lot yun nga mga associations, but again, may gagmay pa. So mo na yung mga challenge na mga need yun nga tutukan kay kung imong buhian the tendency mag-fail ang project. So knowing na limited po ang manpower sa agriculture, so mo nang double time yun, double effort sa agency para maka-stand up as a Of course, makita po na diha nato nga ang potential gani. So murag ang ato lagi problema, one of the main issue is kaning food supply, but base pa lang base mo gingon dok daghan kay katong mga startups, which is dili lang gyud nato buhian, kinahanglan lang gyud sila nga guidean lang gyud from the start. Of course diha mo gyud na sila padung ang development nila, of course ang intervention from the government naaraman gyud. So hopefully dok I think Department of Agriculture inyong efforts din gyud muhunong. So hopefully nga ato ra nang ma-address ra gani kay ang F2C2 dok nakita na ko nga nindot jagot ako jagay tabang sa ato mga fisher folks and farmers murag sa ako ang mga na natunggan before ngayon mga sa program sa inyong agency like lahi ra gyud siya kay from the start up to dala kaning pagbaligya sa ilang pag-market kay ako nakita dok nga main highlight good ani nga program kay katong pag-market good murag kay kasagaran na sila produkto but wala sila kabaw
asa o kinsa ilang balikyaan. Karon sa pag-implement na ni sa F2C2, slowly masulbad na nila itong problema. Of course, sa kating ato ang supply sa pagkaon, ma-improve na nato. Doc, thank you for sharing atong mga information, but this time we'd like to open the floor sa atong mga media partners if they also have their own questions about sa atong topic. Okay, so ato nang ihatag sa itong mga media partners. We have Sir Jan from PTV, sir, for if na kay question, sir, to Dr. Z. Hi, Doc. Hello, sir. Good Thank you. morning. Morning, sir. Doc, nala ko yung may mga clarification, Doc, regarding ganing sa kaning karang kung sa kalainan sa una, Doc, nga gi-individual ang katong paghatag natong assistance sa katong mga farmers and fisher folks. Karon nga gi-cluster na nato sila. So, kung sa imong gisulti, sir, no, ang natay mga programs pa before, ang implementation, ang mode of implementation sa project is ginatag sa individual gyud nga farmer. Ang advantage karon sa naka-cluster, sir, is daghay maka-benefit sa single lang nga project. So, for example, mohatag ta og kanang machinery. So, dili ra kato nga farmer ang makagamit ang specific machinery para siyang yuta. But with the cluster, ma-cultivate tong 100 hectares nga itong gina-require. So, mas paspas ang production. And then, since taas mag-production, mas dali siya makalink sa market. Apart from that, na-mention pa ni Sir kanina, ang nakanindot pagod sa clustering is, since dako ang ilang production, dali sila maka-invite o mga possible na buyers sa ilang produce. Ay di ba, isa man sa reason sa mga market is mo nang di sila kayo makatap. Mo nang muagit og mga traders, middleman itong ginatawag. Kay individual man ang pagbaligya sa itong mga farmers. But because of this, cluster na sila, they can dictate actually in terms of their prices or kana bitaw arrange with their kanang possible nga market. So, in short, nga mas empowered ang mga clusters as to their production and marketing rather than sa individual na review. Alright, thank you, Doc. Doc, yung budget nato karon pila tong For the F2C2, okay, so for the F2C2, ang ato pa karon nga budget is napa siya sa mga 300K. It's because napata sa katong capability building pa nga mga support. But natay ongoing actually ron ang atong proposal for 2024 nga mga budget kay nga mas taas na kay move on naman ta sa next level which is katong paghatag og mga na nasa production support ng part. Look, doon na ba tayo karong ito doon na ba tayo target kung pila cluster ang ato ang i-cater? Yes, sa ang giingon atong existing is napa sa 50 clusters, but we have a kada banner program such as crafts mga inana natay gina set yun di lang kumakuan sa specific pa nga number, but ang atong yung objective is mo increase pag yun ang existing nato nga mga clusters. Okay. So, sa kaning pagtutok na to, Doc, sa mga atong kaning mga cluster, how do we monitor, Doc, to make sure na mag-successful sila or ma-maintain na to ang ilang success? So, isaan na ang atong yung guidance sa kung well implemented ba itong mga projects is katong na-mention na CDP or Cluster Development Plan. So, pura siya checklist kung na-organize ba na ito, mag-check na ta. So, karon nga year o silang need, so kaya itong ihatag. With the monitoring man po, we have a kanang division of our agency nga maoy expert yun. They have their tools, no, not just physically, but even the financial na aspect, ilang i-monitor kung earning ba or losing ang isa ka cluster. So, if unfortunately, medyo dehado as to financial, medyo malugi sa business, then naka-prepare na po taon sa mga programs ang pwede itong i-offer sa ila para makabalik sila sa ilang production. Okay. Doc, up to pila gani ang maximum nila nga pwede malon sa DA or on sa mga qualifiers ani?
So, as to financial soft loans itong gitawag, daghan ta nga mga programs, oo. Ako lang, different programs, different po o kanang limit sa amount na pwede nila ma-loan. But one thing I can assure, we have programs for our farmers nga 0% interest yun in town. So, para di yun sila maglisod sa pag-repay sa ilang ipang loan. O kuan Dok, kung mulon sila, kaning ilang, for example, ilang proposal is machine. Ang ihatag sa DA ani is machine or financial? Kung ang sa ilang CDP is katong specific yun nga machine, and then prepared sila to absorb ang nga project, pwede yun nga ang physically machine ang atong ihatag. But for example, naa sila request na machine nga dili bitaw part sa menu sa Department of Agriculture. For example, kay mga processing na mga vacuum sealer may ana di man gud siya sa DA naman siya sa through FDA. So mo nang pwede na to sila offer through sa kato ng mga financial soft loan programs. Dok, sa mga naminaw karon sa mga ganahan nga mo avail ani nga program sa DA, unsaon nila pag-avail, asa sila mo adto o unsaon nila pagbayad? So sa katong mga interesado diyan nga mga small pa nga mga farmers association, pwede gud mo start og duol sa atong mga partner no sa local government unit kay aware na po na itong mga partner nito ng mga municipal agriculture office. So they have already idea on how to be enrolled in this program. But kung gusto sila mas detailed, willing ra gyud me dito sa atong regional office no to explain kung sa step by step and even the requirements para sa pagkuha ng FPOC. Thank you, Doc. Thank you, Sir Jan. Nabot tayo another question from Sir from Sunstar. Sir? Good morning, Doc. Earl Padronia from Sunstar, Doc. So, pwede tamo ka na rin sa itong livestock monitoring sa situation diri sa Central Visayas, Doc, kung pwede ra. So, first na po nga question, Doc, kay ang egg situation na to, no? So, last month, ang mga So last month Doc kanang mga egg raiser dito sa May Bantayan kay nagsaka og presyo diin ni epekto po diri sa Cebu City, Doc, no. So nisaka po ang presyo, Doc, kanang unsa atong latest nga monitoring karon sa atong egg prices nga by increase karon or decrease ba so kada tong pag-increase sa Doc? So, yes, that's true, no? Nagi slight increase of the price for the reason nga nagi continuous po nga increase sa input supplies which is ang feeds. And then we have this marketing division sa atong agency. As per monitoring, it's around 8.6 ang average nga price per egg. But in comparison to other nga mga provinces, Cebu is still ang pinaka-bubarato. Knowing that kita may naay Bantayan nga may atog yung egg basket. Kung atog yung studyhan ng production flow, mo travel pa man good ang produce diri kung ibaligyan pas Bohol or other provinces, so naging maka-incurred ang logistics o logistical cost. Yes, actually every day conduct yung monitoring ang atong marketing division sa mga major nga mga markets diri sa atong provinces. Follow-up question na lang Doc. Kaning dimension kaning pag-increase po sa mga livestock feeds, Doc, no? So, unsay nakita ninyo nga reason behind unsa pod ang gibuhat sa DA para matabangan ang atong mga mga farmers o kaning mga breeders po natin? Yes, so ang major nga raw materials or ingredient na gitawag sa feeds is the corn and soya. Unfortunately, as our country or even kita diri sa province, we are not sufficient for the corn and even the soya. We are dependent, for the soya, we're very dependent sa importation. So, considering ang pinakadakong market sa soya throughout the world is ang China, dako silang inorderan. So, mauna nga, ang mabili na lang ang mga excess supplies, mo nang masaato, papadong sa Philippines, mo nang taas yun ang presyo. Now sa corn, since ang Region 7 dili na nakadako og production,
we still buy ato mga feed manufacturers upalit sila it's either sa Mindanao or sa Luzon area, so mo nang napoy additional nga cost mo nga. Actually, di na po sa Region 7 ang ga-increase sa og feeds. It's a throughout country nga challenge. So, ang Department of Agriculture, ang ginabuhat karon is, gina-intensify ang pag-produce of corn sa katong mga gitawag nga corn clusters, mga mupasod na po sa F2C2. So, gibubuan gyud og budget ang katong nagtanom og corn para mo increase ang ilang produce. And ang katong soya, ang natay mga research ipang conduct sa atong through BAR, sa itong mga research nga mga offices, nga mga inlieu or kanabitang alternative for the soya. So, muna yung mga steps na ginahimo sa itong agency. Dok, napatay na-monitor po niya mga kaning sellers sa mga livestock na ni tuyo po sulog pasaka po silang mga presyo, Dok? Actually, kana is, as for the monitoring sa pricing, ang sa agriculture is nata sa production na side. But although ang atong gina-capture man good when we get nga mga nga data is ato ta sa auction markets or diretso ta sa kanibitang mga web markets or public markets. Natin mga registration ginahimo with these traders, but wala pa ta nakakuha yun sa kanang yung inanak nga mga specific nga data kung it's a free market man good, no? So wapatay na nga data for existing. Panalangin ka ng last question na lang ako, Dok. Kaning current situation sa atong mga livestock, sa atong pork, sa atong poultry, Dok, sa atong beef, sa kakanaog ba ang presyo na to ni Dok? Yes, kung makakwanta at the farm level, at the kanang farm gate price, na ay slight increase, which is also advantageous to the farmers. For example, let's focus with the pork, kaya mga kasagaran na itong common commodity. Before katong pandemic, nagyot ta at only 90 pesos ang ganit per kilo. But because we are ay kanang ASF free, a green zone pa nga area, so daghan nga itong market na kapalit. Mo na nga we are already at 165 to 170 pesos per kilo na karon sa baboy. So, which is advantage to the farmer. And for the chicken and the egg, based on the PSA data, kita nga region, always nasa top 5 or top 10 as to the production. So, with that nga indicator, meaning nindot vibrant ang atong market sa livestock and poultry ng mga sectors. Last na lang follow-up. Kaning African swine flu, Doc, so ni-mention ka, green zone, gihapon ng Cebu, Doc, no? So, kan ba, kanang napatay sa nationwide na lang ni Doc, kanang napay yung mga threat gihapon sa ASF sa nationwide? Yes, the ASF or African swine fever, wag na siya totally eliminate, no, sa atong country since the viral disease. But nay mga gagmay pa or napagyapoy mga na ma-report nga mga positive cases, especially sa Luzon and Mindanao areas. But there are also mga areas nga naigo before pero nasa rehabilitation nga portion. Dagay mga programs nga gina-implement ang mga local government units para gyud ma-lessen or ma-wipe out na nga problema together with the private industry. Thank you, Doc. Okay, so daghang salamat sa itong mga media partners, no, for raising your own questions sa atong guest nga si Dr. Zim Voltaire Amper. Doc, I know atong topic is napapatay mga other mga ipang discuss, but limited naman atong time, napupos naman atong oras for this episode sa Kapihan sa PIA. But sa dili pa ta official nga mahuman, Doc, atong tapuso ni atong programa tagad ikaw higayon, Doc, nga mahatag sa imong mensahe. If you have message to our fisher folks and farmers sa atong mga clusters diha, sa atong mga farmers associations, of course, to the general public, sa kaning mga consumers na to, Doc, sa inyo ha, sa Department of Agriculture. I'll give you the time, Doc, to give your parting message. Yes, so thank you very much, no, for this privilege. Among sa ato mga kauban na mag-uuma, mangingisda,
we always encourage you to never hesitate no to go sa among office or sa mga municipal nato nga mga offices, ng mga partners in inquiring or in availing sa itong mga programs. Ang Department of Agriculture daghay mga programa nga intended yun sa itong mga mag-uuma o mangingisda, both sa production nga level and even sa marketing nga level. So ang Department of Agriculture with the leadership karon kay atong secretary ron si President Bongbong Marcos man no, in fact nag-double yun ang atong budget in comparison sa mga previous year. Nagdako ang atong budget, meaning gitutukan yun na sa atong secretary which is si President para yun ma-improve na agyoy kanang nagidakong advantage para sa atong mga mag-uuma o mangingisda. So submit mo mga request kung kinahanglanon and then dool yun kung na may mga need i-clarify sa mga programs and projects. Para lang mahibawan nila do kung asa sila moduol ang inyong regional office Doc na himutang kung naa pa ba may mga provincial offices or Oo. So ang atong regional office na ata sa Magikay, Mandaue City at Bagsas Pacific Mall. Klaro man diyan natin signage. And sa ato pong mga mag-uumag, mga isa nga nasa mga probinsya, natay ginatawag nga provincial nga agricultural office, no? So pwede sa dito mo doon. Ang sa Negros, nasa Dumaguete, nasa Bilar ng Bohol, and then naasa Larena ang ato sa Siquijor. And kalisod-lisod yung itahay naman po itong mga provincial counterparts, provincial agriculture office or provincial veterinary livestock ng mga kuan, ng mga concerns. So pwede sila dito mo magpa-assist or magpa-facilitate sa ilang gusto nga programs. Okay, daghang salamat. Dr. Zim Voltaire Ampere, ang livestock focal person sa Department of Agriculture Region 7. So once again, Doc, in behalf sa mga regional head, there is sa PIE 7 nga si Ma'am Payetran yan. Nagpasalamit mi kaninyo sa inyong opisina sa DE7 sa pag-anhigyot sa pag-guest o paghatag og mga mahinungdanon nga information, comprehensive information katong gihatag nimo ganiha Doc regarding aning sa F2C2 program sa DE7. So daghang salamat Doc for sa oras o sa higayon nga mag-guest diri sa atong kapihan sa PIA. And that ends our kapihan sa PIA. Nahinaot mi nga doon na kamoy naputlo nga mayong impormasyon gikan sa inyong gobyerno. Ug hantod na sad sa sunod episode ng atong programa, usab kini si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency, Central Visayas. Daghang salamat sa pagtan-aw og mayong adlaw.